Sa tanan nga nangutana og nabunyagan na bayud ko sa Catholic Church, ang akong tubag wal madayon. Sa tanan nga nangutana og nabunyagan na bayud ko sa Catholic Church, ang akong tubag wala pa. Pero karong umalabot nga Pebrero 8 niining tuig 2025, madayon og maipahigayon na gayud ang bunyag nako aron nga mahingpit na gyud ako nga mahimong usa nga membro sa Catholic Church. Ang akong bunyag pag mahitabo dito sa San Lorenzo Ruiz Shrine, Taglatawan, Bayugan City, ug naapod na si Father Darwin Kitgano nga makawitness sa ako nga bunyag. So sa tanan nga gusto mo kantaw sa ako nga bunyag nga tanan nga nag-chat nga nag-PM, mahitabo na gayud Pebrero 8 pohon, Pebrero 8 tuig 2025. So sa tanan nga akong gipangbalibaran nga nag-invite kanako last year nga gi-invite ko aron nga maghimo og talk og conversion story, pasensya na gyud. Pero karon human sa akong bunyag, mudawat nako invitation atong tabangan ang atong nga mga kaubanan sa pagtuong Katoliko, atong dasigon, matagan nato og inspiration aron nga dili sila matukob og dili sila mobalhin ngadto sa laing sikta nga tinukod lamang og tao. Wala nay lain nga relihiyon nga makaluwas, wala nay lain nga relihiyon gitukod ang atong Ginoo nga si Lord Jesus Christ, only Catholic Church. Mateo 16:18-19 ang ingon sa atong Ginoo, I will build my church. That is only one, that is Catholic Church. Wala gyud miingon ang Ginoo, I will build my churches. Busa ngadto sa mga kaubanan nako nga Katoliko, wala nay rason nga muhawa pa ta diri sa ato nga pagtuo, kay mao na kini ang kamatuoran, mao na kini ang dalan paingon sa langit, kay ang atong founder mao si Lord Jesus Christ. Daghan salamat, maayong buntag kanatong tanan.